Hello guys! Welcome back to our channel. So karon naaduna ko'y mga bagong membro, mga si Joselito, si Ladis, o si Rina Oranio. Pakita po na yung mga nawong. Mo na ang mga bagong membro sa taga-Bohol. Og karon, Og karon ang among buhaton maglubok migpilit kay among kuan bikohon. Ako microphone nilo. So karon guys, amo nasugdan. Ay amo sa day paila-ilang mga gamit. Oh, ikaw sulod. Kani si Jack kay mao ni idukdok sa maong humay, alho. O kani itahop. Kay ba mong tahop? Nganaon? Ana. Ana og nga na pod. Pagkita ma, ana. Oh, ya. Unsa pailaing ka? Kuan. Mga paraphernalias. Ano dai? Pagawas ka na. Adunay. Sung na pahiring yung mga sa. Lusong. Kaning lusong. Oh, naku ba ireng? Napairing mo ni gi. Mo na sudlanan sa pagkita ma. O man ni sudlanan sa maong humayag ka humay o. Mo na ang may pilit. Kani may humay na. Tapol na siya guys, tapol. Si pagkita. Oh, mo na. Kog lugas na. Unang buhaton isodran ni. Kani humay. Isod. Nagmadzod ba sa pod kay basi pong awas inagka dukdok natos alho. Isod na lusong. Pero pagasog na nagduslak. Sige. O kani usa. Mura ko ni nagtagay. Pila ba nakasalmon, Mads? Mga kuan ra ni ka kuan tulo. Tulo. Upat. Upat-upat? Upat-upat ka salmon. Upat ka takos isoda na kay sakto ra man tanawa. Ang awas yung si. Sakto man. So inga naon ha pagbuhat ug unsaon paglubok. Adok-dok ko na nahantod Dukdok sa ko hantod sa paknet maukit na ng maong lugas ni ana. Nala, magsugod na miss amo ang paglubok. So karon guys, amo nasugdan og paglubok. Tanawan ninyo unsaon. Watch and learn. Onang buhaton na kay. Okay. Ipakita mo. Ona Alirungan. Alirungan alirungan ni ang kanang lusong, kani. oh. Alirungan. Ha, alirungan ni. Kasabot mo alirungan. Kuan kang ana og mga kuan o libutan na ano. Ikaw nimo ana. Ana. Sige, sunod. Sundan. Amo pantil-til. Na. Nya, may ana dito na. Tinolo ni. Pagmatgon mo kay wa mo kita ani. Follow sa mga steps Oh. na mong ipangkuan. O nakugdok-dok, hasap. Sunod karing babae sing nagputi, sunod kare. Oh. O na ha. Dalawa ka makulbaan jud mo, speed din ni. Sige. Larga pula. Larga na ha. Sige, sige. Ano guys, kinahanglan jud mong mag-focus kay Ginoo ko. Di mo, o magsige mag-test nga, di mo kadawag sa alhog. Wala kita mong lagway ma'am. Ha. Wait. Take 2. Take 2. Pamatik pa tan-awa jud sa rumah kama umgazo oy. Ay, kay saliptan. Uy, asa naman? Lukas mo magpakita atong gigubo. Dito. Ay! Naikog na ko. Ipakita na nalubok. Nalubok na. So mo ni guys, ang purma. Ako kitay gunit. Padara guys. Ning pawis ako kay nalipong ko kay lipong ba yan o nasayop na. Nga naon ra siya, nga naon. Focus lagi, ngano man. Focus ra ni. Ngano ni. Atong admin o. Sa ikasulti ni mo Mads. Okay ra ni, malaban ra lagi ni, malugas ra ni. Ana siya paglubok. Ay, pag nawungan ako si. Ako ning pawis ako kay gihangat ko kay bago pa ko agdugo. Kasi ang mo ko dapat ka magtagbaw sa bigtabang nin. Ito Ginoo ko ra ba? Pero ba mo kadaog na ako. Naog lugas sa mais sapit na. Mais po eh. Ako may di ay rather. Kaya imon turno sunod na niya. Ikaw ang susunod. Mao nang bisa ka ng pilit nga tapol. Lami kay na sa biguhon. Lami na kay na Malot nga kinugay. kinugay og kanang bisag unsa nga isagol nimo lami gihapon. Kanang mo sili. Kanang Hang-hang sila. tagsara mo kakitag mga daga nga mulubok. Oh, mo sa bukid Tanawa. ra. Bukid Taga Bohol ra mo lubok. yun. Uban dira di mulubok.
kami dire mga Ang uban, galing-galing man kami lubok-lubok lang. lubok-lubok man kay Exercise pa, makasave pagka-sport. Maganda ko ni sa muscle. Muscle na tayo, kita muscle, oh. Ganang dakuan noon. nga na. So karon mo balik na ko kay puli-pulihan na mi kay lipong man tong tuloy. So ay tutunin jog kanang kuana. Duga ka speed Oh, kasi mo sunod Rochelle. Oh, ito. Ikaw gunit rin na. Halaim karon agsi mayor na po ang mukuan. Ako na po yung mapuliha og entertaining yung mga viewers. Karon Kung kami na sa namo kumbate. kung mudangog injong alho, pwede rag luwaan. Pero ayaw oy kay hugaw. Madyo mo ta ka Jose, Sa ka una kay- Mga bata pa mi ato, lodan in town among padre yan. Ana-ana in tapo anas. Manimaho in taon kiti ang Ana, alho. ana, arong di mo soyot nga nanay pamaagi pagkabata. Pero karon buta naman me murag Nanay buot man. di na. Okay, murag Di na. naka-realize na mi nga di to sakto. Mano J Rabis unsa ma pero to sa. Bitaw, COVID na para Lalaban ang Jose, ka Joseng laway ay mo panundog aning among gibuhat ron. Usa guys kung basig matingala mo nga sige mig dus na naaon niya kanang kuan amo ta pag iprotektara lang ang maong humay among ingana sa mong tiil oh Ani Pero- posisyon. oh kana dapat din tuslok nimo dapat presence of mind jud ka O dapat i-center kay og ihiwi nimo dis mangikid intong mga humay. oh Ginoo ko sayang Mga kaya ba bak- kay Magtagbo na pug naguan ba sa itong mga inikanan o kuan sa ato ng dapat singot og luha agi kuan ani unsa. Inyo lang usik. Dugot pawis di ay. so usaon pag tuslok inganaon first ana ra siya ha Center. pwede narani mo kuskun patot nimo ugdi ha pero ana siya pwede po style nimo arong imong kanang natay pagkakuan nga naon po nimo ana Nya sampol mat oh ana inganaon katong di Ya pa og ka mag-asod na. ug mag-asod na ingana awa mi mulupok mo duslak ko Just like that. duslak ko sila at magdinuslak kay mi ha duhan puli-puli ba na, Ano sige. jud na? Sige, watch and learn. Okay, ikaw na. Dali Dali ka. Kumaslay dong. Fighting. Fighting mga bulanon. Kung kapuyon di ko ka magpahawa di mo robot ba dahil ko kung ganahan jud ka magdali nga mahuman og lubok mahuman ni og kanang kalugas ni ko paspason sige paspason na mo ha watch and learn today mga skill na mo taga Bohol di mo makaingon okay 1 2 3 go paspas subusa kamo dihang mga kuan mo ka experience ani Maka-learn mo ani Maka-learn. maka-learn. o style man at pagkuan man Pinasayaw-sayawi. 1 2 3 go ana ba ana style ana ana ra siya pwede ra mo mag kanang Oni the great man lubukay sa Balinahaw. di Anak ni Virginia og ni Dominador Siladis. I-follow ilaha nga kuaning guys. nagkamatiyag ba mo dira nga nag-agamo ang gisot nga kumay kay nagmumok na sa Ano kuan ni dagay? inakawan pa ni kay tapahan pa ni Tapan ang tapahan ni kasabot mong tahop awa mo kasabot ako pagkan unsa boy. tapos ba kanang kuanan og nigo kasabot lagi mong nigo lukas So na kayo karon nalugas naman ato ning taphan. Gusto naman kay maluoy ka sa kuan pilit. oh manami og kanang lubok sa maong pilit nga tapol so amo nang kanang taphan nga naon na pagtahop na Ano na pagtahop guys pero inyong tan-awon kung ang asa ang hangin kay basig hakaon nimo ang mga dahon. Ana sinunong pamadungong tahop. Oh, ay, kamusta ba sa mga talagang bukid, oy? Tayo ko na pagkayo, anak. Diba? Mga millennials ni, kasama ulit mga tutok-tutok. Ito mga jump yan namin. Oh, diba? Mura yung mga tiguan diri pero pagod. Umitas ito ba ito? dito giyang unang vlog o nga kangkungan itong yang gitagaag mga isda
Nakakaon na lagi ka mong kauban ingon bitaw ko. Ado na pa. Busa. Ano ra siya? Ingana siya mahinlo si Ja pero otruhan pa na nato og duslak sa maong lusong kay Tinapay, dagan pang tipasi. Kasabot mong tipasi kaning mga lugas nga wa pa na paknit. Kana. Para siya gikuha na gihumol sa pita ba. Go. Guys, amo nang ikaduhaan arong mahawa dyan ng mga Has-has ba na? Mao ba na? oh has-hasa na kanang Hasan gikuan. kay aron mga Ay alam mo katingala nga itom-itom na kay tapol ba ya basta tapol itom na. Kana mga darling nga paspas na kadto mo duslak sa maong alho. Mga daga manunta ni sila pero kusog man kadto mo duslak sa maong alho ay. Uy, naslay. Aslay na bot pasabot aslay mo nang lugwa tong mga bugas nga na sodyas lusong nga murag diamond. Pukos na kusog naman gud na mo aslay ng maong kanang bugas kay kanang dangog-dangog naman na kay bugas naman na lahir jud atong mga tipasi pangalunlon nga kusog ka mo aslay nga naon ra si Jae mo pagduha-duha og hapuhap anang maong kuan na sebenarnya kay dapat di ninjo ka kuanan ang mga taga-bukid kay kusog ka tumulubok ng mga daga diri kung may mga laki aning makakita ma-turn off kay nganong naglubok apan maara man dunay mo ang kuan diri kay sas pagari ka mo lihok di ka kaon mulubok na lang jud kay saan tamang mga inahan og amahan na masuko magdi mulubok gikas bukid sila lubok na lang pero ado na may kwarta makapagaling jud pud pero wa man jud intaon Ginoo Buwaga sa galingan kay gamay ra gid. Ay gura sa bakuan. nga na siya pagkuan master na kayo kusog lagi ka aslay mo nang ginaingon nga mag kuanta Be careful with my hand. mag-amping jud kay sus ang grasya lisod na kayo pangitaon Ginoo ko mo ni sila ang mga kansirina man lumulupyo sa kuan sila Balagjong dapit. kana murag kaawanon man jud ang kuan karon daotan mang panahon paspasan nila maglubok kay murag na para pa mis kausa pa mi kalunod kay naa kinadaghanan pag ang lub kunonon Nagpakong na. kana mong lub kunonon taon Ginoo ka mong lub kunonon kay kung amo pod ning ipagaling basin daan sa pog di ni kaaga sa galingan kana ang dadari amor nagnabunog kay nagtakog kuno ni sila ato na aslay na pud ang maong lugas sa humay pero ana man jud na protection nga naman na gihapin sa maong lubot sa kuan arong di pud mo diretso ang lugas sa humay ang sayuta kay Ginoo ko lisod pud pangitaon ning kuan basak ta pud tong pita ndong kamot-kamot ato anda usikan rang maong kuan mao nang ginaingon nga manang kamot tanan jud mi ani Nagmais. Kasi anuhin mo na titik. nabala ko na sila sa kuan okay na kuan ko no inga na ra pagkaraw ana dapat inyo ko na sus Ginoo pagka wa GRT ni mga dagaha mga insert pa ganin ning usa ana ra siya hinoon guys ang kaning maong nga na pwede na pud ituwad nga na man na ana arong matilok jud sidang nas mga sud pa ditong naman ay kanang kawa-kawa tapahan na po ni utro guys kana arong Ana di lalim ang magbulubog kay daghang mga proseso nga angay pagapundon. kung wa mo Kay siya di jud ka magdugay. kung wa mo ikapaniod to Oy hindi mo gibong. maglubok jud kag mga alas 8 pa gayod kay arong makakaon kag mga alas 12 nga na ray kami padong na may
lubok mag sana magtahop sa maong lugas sa humay. Ang iyahan akong turno. Ang iyahan ang turno. Pinagkamana na og mga tipasi maari na rin depitang tipasi. Padaplin. Ang mga lugas dun nga humay na jud kanina dito na. O ada pipil. Tilagan ko na para limpyo gyud inig kuan baloto. Tilagan. Tama una na. Ha. Dita magkinuan. Hmm. Oh, sige. Mana. So guys, maora to ang among video karon na session char. Pamaanan mi guys, sakit kay man Sakit niya. yan. Sakit kayo. Oh. Ang anggi kusog pud kayo mo manglubok oy. Yan ang pagkabuhol kusog mo handos. Kayo ba? So guys, Handos. at tingin ninyo ang among mosunod nga mga videos is subscribe ninyo ang among channel para O bisa po tong ganahan mo request og unsa nga klase mong video sus mo dawat sus bisag unsa. hala comment lang mo kay. Comment kay Amo nang i-accept, Char. Nagsugod. Pero challenger ba ami? Yes, mo fight mi ana, mo challenge jud mi ana inyong mga So, so more to guys. Mo babay na siguro mi. Bye-bye. Bye bye.